Ang kaluoy ug ugma ni Kristo nga pag-aawiton ta karon. Kay dito sa kalangitan may inandam nga dapit. Dito niya sa langit o pagkamalipayon ko gayon. Kuyog man ni Jesus isinggit ang pagdaog. Ang sugo niya atong tumanon ug siya alagaron ta. Kung kuhaon ta ni Kristo may pahulay na kita. Dito niya sa langit o pagkamalipayon ko gayon. Kuyog man ni Jesus isinggit ang pagdaog. Kabuton ta nga mapadayonon ang giandam nga ganti. Kung matapos na ang panaw may kalipay nga dayon. Dito niya sa langit o pagkamalipayon ko gayon. Kuyog man ni Jesus isinggit ang pagdaog.